Usa sa mga ngalan sa langit mao ning gitawag og kinabuhing dayon. Mao nay termino sa langit. Lain sang ngalan sa langit gitawag sana siya og kalipay nga dayon or kalipay nga way katapusan. Ang impierno sad ang iya sangahan pwede sa nanganlan og sa to walay katapusang silot, eternal punishment. Pwede sa siya nganlan og kamatayon nga dayon. Kung kamoy papilion asa man mo gustong ibutang sa Ginoo inighuman dinhi, adto mo sa kinabuhing dayon o kamatayong dayon? Awa gyud mo pili na tong kamatayon. Bisag ako di ko mo pili ana. Nya unsaon man aron ta makaadto sa kinabuhing dayon? Matud pa diri sa atong unang pagbasa, likay ninyo ang pagbinakakay, pagkasiluay, pagdumot, kanang kasuko, pagbutang-butang, likay na ninyo. Nya ang ato dayong tubag sa Salmo ningon dayon sa to ang ibong mga pulong o Ginoo, espiritu o kinabuhi. Kung ato ning sumpayon, klaro kaayo nga aron di ay ta maadto sa kinabuhing dayon, magsige ra gid tag sunod sa pulong sa Ginoo. Nya kada nato supak sa pulong sa Ginoo kay espiritu man na og kinabuhi ang iyang pulong, kada nato supak ang atong madawat kamatayon. Kay ang iyang pulong espiritu man og kinabuhi, nya atong supakon adi kamatayon dayon. Ug mao na ang iyang gisulti diri sa atong ebanghelyo, di ba? Iya man tong common man kay ni, sige man ko gwali sad kamo kay bawo naman sad mo ani nga ini katapusan sa kalibutan, wala nay Russia, wala nay Ukraine, wala nay pink, wala nay red, wala nay green, wala nay blue, unsa pa na dihang mga color, wala nay brown, wala nay unsa pa na diha white nga color. Ang tao ini katapusan matay na nato, duha na lay klasifikasyon, kadtong karnero o kanding. Maoro na siya. So karnero o kanding. Kadtong hataganan o kinabuhing dayon, gitawag to silag mga karnero. Ang kadtong mga tagaanan sa kamatayon nga dayon, gitawag tog mga kanding. Kamo, asa may inyong gusto nga classification ron? Kanding, karnero. Pangutan ako na imong tupad. Ina karong orasa, unsa man ka, kanding ka o karnero? Karon ba? Karong orasa ba? Ay, basin ini human tingali aning misa, basin tingali mahimo kang karnero. Posible tingali. Jadi nis kalibutan, ana-ana ra ng atong kinabuhi. Naay panahon na mahimutang karnero, naay say panahon mahimutang kanding. Ang peligro inig kamatay nato si Bacoron, pareha nang nahitabo diya sa Ukraine o sa Russia. Naaroy missile nga masaag din sa Pilipinas. Nga anhatog pas inyong balay. Na nagluto ka dito. Ana, para imong ipakaon sa imong bana nga gikas iyang kabit, haluto ka. Nya kalit og abot ang missile, pak buto dayon, bungkag hasta imong kaldero tanan, hasta imong bana patay. Dahigda ra ba in taon to kay naluya ba? Pamaulan pa gyud kay gikan lagi sa kabit. Nya ikaw galuto ka para niya. Karon nigabot niyo sa tubangas Ginoo, kinsa man ninyong duha ang mahimong kanding? Ha? Husga? Bana. Ang bana?
nganong inyo gisiguro man ninyo ang bana. Ang mahimo ninyong kanding kadtong wa katuman sa sugos Ginoo. Niyang imong bana pag adto niya siyang kabit di ay ang kabit kay gihilantan man, iya detong giatiman, iyang gihilot mo tong gipamaulan siya sa pagsigig hilot ba. Ana, di ba ingon mas Kristo, nagmasakiton ako og imo kong gialimahan. O di karniro na to siya. Unya ikaw kay galuto mo sad ka para sa imong bana nga gigutom kay gipamaulan, hinilot dito sa iyang kabit. Nya pag galuto mo sad ka, matay mo sad ka, asam sa kapadong. Di oy, adto kas langit kay nagsulti man Ginoo nga gigutom ko og imo kong gipakaon. Oh, natuman yung pulong. Magkuyog mo sa imong bana nga to sa langit. Nya malipay ka nga ang imong kuyog imong bana. Nya inig pangutana nimo ditong San Pedro ba dito sa Atubangas Pultan ni Hesus kay si Hesus may mohukom. Lord, nganong imo man ang pasudlo na kung bana nga gikan man na siyang kabit. Siya pag-adto gud niya siyang kabit, nakaamgo siya nga sala gid iyang gibuhat. Moto ang iyang tang tuyo pag-adto didto mao ang pag final na gyud nga iyang sultihan iyang kabit nga buwag na kita. Nya kay gitakigan man ang kabit, hapit man magkumbulsyon, iyang giatiman mo tong nalangay siya uli. Kay nagmasakiton man, pero pagbiya niya, niingon gid siya nga, di na ko mubalik dinhi, kay adto na jud ko sa akong asawa. Nga na timingan lang nga, na atol nga naigos missile. Di, nindot kay, pasabot di ay, dili ni mahukman og tao kinsay kanding kinsay karnero. Ang Ginoo ra gyud makahukom kay ato man kasing-kasing iyang basihan. Bisan gani ang atong desire kana bang gitawag nila pragodanang di ka kumpisal nya nakay dako kay sa nya gusto kita ka mo kumpisal pero wa may pare available kay ang pare nagduwa man og tennis nag-golf man dito nya makumpisal ta kay sa dili tournament ro namo unya na lang ighuman namo og kuan sports huwat-huwat ka dito naglinog man lusno man ang kalibutan ikaw na-appeal man sad ka naara ba kuno umaabot rong linog nga pila to intensity intensity kuno 9 unya 8 hours tibok kalibutan. Pagbasa lagi nako sa kanang ang kabasa mo internet gabi mura kog nakulbaan ang kana ganing 31 pilatong sa buhol 7.5 bato ang intensity niya 32 seconds 40 maging nangalusno simbahan unsa nagaog 9 ang intensity niya 8 hours bagyo gani nga audit nga 2 hours rab nga langkat na maganitag maayo unsa nagkag 8 hours ang linog wa na mahibili na nay ron litan linog lusno wa ka kumpisal pero naagid sa imong kasing-kasing nga mangumpisal ka igatubang nimo sa Ginoo matud pa sa atong moral teaching ang imong sala iyang pasayloon kaya nga naman gitawag na siya confession by desire. Heart ba heart? Heart, good. Pragoda nang moingon ka, muuli lang tong akong anak nga akong gikulata ug muuli lang din agyud nako siya pasakitan. Ya wa man gyud muuli. Kay gidumtan man kasi imong anak. Na may mangumpisal ana dinhi nga, Pader, ang akong anak nilayas kay akong gikulata, akong giyaw-yawan pero nagbasol na gyud ko Pader. Nya wa na jud ko tagdas akong anak. Nako ayaw na lang kabalaka na. Kay ini kamatay ninyong duha, siya na mao'y maimpierno, ikaw dili. Imo naman kasi ang ipasaylo. Unyag mo ulit itong anak sa inyo, nya magsuyop lang yapon. Di na kamuyaw-yaw. Di na Pader. Nya anak yun magsuyop sa inyong balay, di na ka masuko. Di sa nating mahimo Pader, nako awa na. Impierno hono na sad ka.
Ay yung kasuki, hangtod i-raid mo sa pulis, ikay unang madakpan. Kay mo ambak ba ito imong anak? Ikaw may mag-apong dito sa mga sinuyupan niya. Ikaw yung mapriso. Okay ra ka, mapriso ka tungod sa imong anak. Sa kalain sa dana pa dir, no? Siya nalay akong ipapriso. Di ba, mga naman ta? Naku, ikaw kandingon. Kandingonon pagyud ka. Kay naa pa man kay paghigugma sa imong kaugalingon. Muna si Kristo ningon diri, gigutom ko, imo kong gipakaon, nagmasakiton ko, imo kong gialimahan, giuhaw ko, imo kong gipainom, hubo ko, imo kong gibistihan, wa ko'y balay, gipadayon ko nyo sa inyong balay, nabilanggo ko, inyo kong giduaw. Mao ni makapakakarnero nato. Kining maong mga buhat, nag-require gid ni sa pagkalimot sa atong kaugalingon. Self-denial. Kay di gani ka mag-self-denial, di jud ka kapasulod og tao nga way balay, kay mahadlok magkagtulison ka, patyon ka. O di wa na, kanding na ka. Kay nga naman, wa man imo to pasudlas imong balay. Di jud ka kaduaw og binilanggo kung ang imong kaugalingon mo imong gihigugma. Mo bitan na ka nang sige na tong duaw diha sa prisuhan sa ako, 5 years man ko sa prison ministry, pero karong ni ata din sa Liloan, natay monthly nga pagpakaon o pagmisa diha sa atong prisuhan din sa Liloan. Dako kay magkapalangit na nya naam sa ingon ako padir adto mi. Kami lay kanta padir. Kuyog sad mi ngadto, kami mo'y moalsa ani. Kani malangit na po ni mga tawhana. Kay niduaw mag piniriso. So nagiuban hadlok mo duaw dito no? Kamo di mo mahadlok mo duaw prisuhan? Ato panuaw mo. Labi na gyud ko nang imong duawon katong imong gipapriso. Katubang nagpatay sa imong bana or nagpatay sa imong igsuon nga mo imong duawon. Ana, nya imo di siyang istoryahon dito unsa may imong kinahanglan dinhi Brad. Ana, sa padol-dol ra ko diri kay lubagon ko nang liog nimo. Ayaw lang ko na kay ganing di na ako kakuha dito galagot ito siya kay inyong sa gikural yang agianan wa nam say kaagian mo to tong atake mo niya timingan lang wa ka maapil og katiwas kay trabaho pa man kato ana lagot kay siya nimo nya ikaw maglagot ka niya basig mo may ratag badugta kang buanga ka diha mo din na imong batasan ako pa ni duaw ni mo diri ika pa magisog-isog diha ayaw. Ikaw siya kanding man to siya. Ikaw karniro man ka. Ay yung patakod sa kanding. Ano? Kaning ato sa dinhing kalihukan sa simbahan, apil na ning atong baligya-baligya ning slots. Kana opportunity ba yan na para tama langit. Awa, kaning kapilinya pananglitan. Sa iyang konsekresyon na adito ang mga tao nga atong pakanon. Pila na ka libo. Mga pari nga pakanon, mga obispo pakanon, wa may pagkaon to nya i-accommodate pag yun anang papuyon bagbalay sa to pa way mga balay kay adto kag San Remigio may balay nya ni tampo man ka aning maong kalihukan di daghan kag tawo nga mapakaon daghan makapil ka ba daghan kag tawo nga mapapuyo sa balay nya handam sa tag mga medics dito kay parang naay masakit atimanon idig atiman na to apil dayon tas merit kadtong tanan nga nakapalit og slots di ba awa mo ka-fail na mauna nga kutob sa nakapalit og slots pagpalit nila nahimog ito silang karnero nya gusto pa mong mahimong karnero ipang-remit ng inyong gipang promise gihunong naman ni nato gahapon pero sige na tarong ihap so ang atong partial na ihap niabot na ang slots nato as of yesterday og 8,887 pakta naanalay 1,113 nga posible basin pa ipon pa man nato karon og ugma kay sige pa mag-remit ang mga malit pero last din nato gahapon unya tinges Miyerkules or Huwebes ako nang ihatag ang final nga counting o sa atong nadawat mahurot bagyod ka ning 1,113 ka slots na lang
Nya karon gasugod na punta gahapon sa atong slots para sa atong pista, gitawag ni og sa to Sanctifying Unity of Saint Vincent Ferrer. Ana, SUS BF. Tag 500 per slot para sa atong pista dinhi. No, 6,000 man to atong gipamaligya na natay halin gahapon nga 77 slots. Oh, pakpak yapon pa. 77, nanay na malit. Mahurot ka ni Kutob Abril 9, 5,923 pa ang kuwang. Para ni sa atong budget. Ug mudunit sa kani, naagod tayo mga 2,500 ka pamilya nga pakano nato inig pista magdata og kaning manghatag tag pack meals. Pero daghanang mapakaon. Nya ang mamista pag dinhi ato pag yung pakanon, perting daghanang gigutom kay ang mamista gigutom na. Kanaw na yung managhikay dinhi, daghan mang maghikay ani sad pero ato ba kita mismo dis parokya na magidili antog yan ang mga balay diha nga di kailangan salmot ka dito. Kita jud kag hasa tong common nga pagkaon. Kana mo na atong panaganan. Daghanas mapakaon no. Porting daghanang mahimong karnero ani ay. Ana katong nangaon nawa sa gihughog kolekta dire kanding to. Pero ikaw nga sige kang hatag nya hug pa jud kas kolekta ighuman nimong palit og slot nakapakaon pa ka hug pa kas kolekta perting karnerohan nimo no. Mao na siya sikreto sa langit ang pagpanghatag ang pag-atiman. Sa mga nanginahanglan. Kung ato nang buhaton, way limit, pertigid natong karniruha hangtod sa katapusas kalibutan. Nindog ta mga karniro.